Kaya man sabi magdako ugoy amahan. Kaya ninyo magdako ug wala mo'y amahan. Pero na po mo'y balita yung papa. Wala na. Wala na. I-block na ko niya. Agi-block kasi mong papa. Tuturo na ako kakaw. Sa tulo ni mo ka-account sa Facebook. Ang, Sir, alis ha? sama Gusto mo na yung baligya? Opo. Opo, ano ba? Tagpila mo na? 50. Tag-50? Ano ikaw may nagbaligya na? Ama na yung mong mama? Nasa Manila. Nasa Manila? Ang mong papa? Murag na amang nga siya sa Kidatag. Kidatag? Kung saan man nagbuwag yung mong mama ug papa? Dugay na? Dugay na. Ha? Murag grade 3 pa ko bulag na sila. O grade 3 pa kabulag na sila? Una ikaw nagbaligya na? Inyuhan ang upuan? Nagangkat pa ko. Nag-angkat pa ka na? Pila may imuha na? Tunga rami. Tunga mo, tagpila may baligya ni mo na yung upo? Nag-jis. Nag-jis ang isa? Ano, pila mo na kabuok? Tulo. Tulo. So mahalin rin ng 30? Yan na mo itag 15-15. Kung saan man imong kuan na katunga sa imong halin? Kay tunga naman ka mo? Ipalat na naman sudan. Ipalit og sudan? Wala yung sudan sa inyo? Wala. Bugas? Naaman to yata kamay. Gamay na lang. Pila mo kubok magsuon? Kat. Upat mo kubok magsuon? Yan unsa may imong istorya sa imong papa karon? O makalamdam pa sa sama. O dili na. Pinapugson. Kung makadumdum mas mayo. Ug dili di na nimo pugson. Na. Gimingaw na jud ka sa imong papa? Wala man ko ginanaw niya. Kaya nga naman. Sige na saad na magpadala. Tapos kami ba kay Dili kami dato. Tapos nangawalan kami. Pero imong mama magpadala sa inyo. O pero tagway bandre dapat niya ipadala ka naman po ito na ko sa kagayan. O na po igsoon mo sa gayan. Imong papa mo wala nagpadala. Kaya. So ang imong kaistorya sa kay kaistorya sa imong papa nganong kuan? Istorya na lang nako sa o din sa kanan sa mo okay ra sa amo. Okay ra sa inyo ha? Kaya man sabi magdako ugoy amahan. Kaya ninyo magdako ug wala mo'y amahan. Pero na po mo'y balita sa imong papa. Wala na. Wala na. I-block na ko niya. Agi-block ka sa imong papa? Ituro na ako kakaw. Sa tulo nimo ka-account sa Facebook? Halak ka. Unsa kay ngalan nimo? Dahil siya'y nagkopya sa Rosneros. Gi-block ka sa imong papa gyud tinuod. Anong nakaako man imong papa block sa imo ha? Kay nag-away man po niya ito kay sige na sa adip. Sige na sa nagpadala tapos sa padala. Giaway na ako kay ako mama kay magpadala pa sa akong isang tapos magpadala pa sa amo ah. Imong papa wa jud ka una nagpadala sa inyo. Bakit? Sa taon pud eh. Sayang. Asa wala. Kahirang kaduwa niya asawa magkatinan ang mga anak. Ang kibali imong papa nanay pamilya lain. Nga dito ra siya nag-atiman siyang anak sa ikaduhang asawa. Taon pud eh. Nag-eskwela pa mo karon? Grade 7. Grade 7 ka? Ang kamot ng eskwela ya para sa puwan ang kawas ng eskalisyon. Yung kamot lang mong eskwela para puon-puon magkawas mo sa lisod. Sige, ani na lang ha. Tagpila na imuhang kuan? Opo? Tag 30. Tag-30 imong opo? Gusto ka, palitong ko na lang siguro og kuan be. Pangyo ako, mga 25, okay ra sa imo? Okay ra, at least na kayo 12 pesos ano. Nakay 12 pesos ana. Kung mao gyud na imong gitatrabaho, mag-angkat ka para mamligag og kuan. Angkat-angkat gyud mo ha. Sige. Oh, nakay Cecilio. Wala mo ko sa silian na yan. Wala kay Cecilio? Wala. Ani na lang imuhan niyo na. Dito ba ta? Salamat. Ano to? Nga, magkuhan ka ha, tarog eskwela ha. Nga, ang kanang opo, isuroy na lang na para mahalinan pa ha. Manaro sa imo nang ibaligya. Sige, maura to. Salamat kaya.